Hi guys, may gabi may hapon ay may hapon. Burnout guys. Magkwanta, maglangoy tag malunggay. Lamig higop sa baw basta uwan-uwan. Magbasoy tag kamunggay. Yan siya guys. Lang, wala tong kalhalang itong nabutay tubig lang. Oh. Ilono din ang tanlad. Oh. Kapoy ning gahubakaon ta guys. Patay mayong kuan. Halalay. Siya lang nagtagtad og bahog baboy. Yan na lang agon kaon guys. Ay, luto na bay. Magsayo ka rin na pag mata ha. Lakaw ra ba ko? Amerika. Mag-abroad. Basta kami may kaya dani mong sinina karon dito na ka mag nila lolo. Dito na ka maligo. Piliin ko 400 daw. Sa agyaw. Ha? Piliin ko. Uwan. 200 million. Ikiton ko nimong ilong basig. Punta man akong baon. Asa man mong kwarta di ay? Nga gibinla naman ka ni tatay og 20. Bain na ako. Di man to maiga. Uy, 20. Kada ko na ng 20. Amo mag-isaw na balon. Piso ramang gani. Piso raman niya pag niya. Pagbalon ramang gani misaw na sa bayabas. Daw mo'y among irisis. Kaya hay naman gani mo karon da. 20. Oh. Sa makapat sa piso karon wala nang palit piso karon. Sa pa ba? Uy, mapalit piso. Bubot yay. Sa mga bubot. Nay, ilan na isa. Wa sila ka sa punog bubot guys. Sa una, may ako paliton ang bubot. Ang bubot sa una tag 25 ra. Na ang sulod sa bubot kay upat biya ka buok. Mo din ako paliton. Pero karon wala na bubot. Ayun na pagkuha ng atong agugulayon ni. Ano hapon na din mo? Nagkantungan mi sa sentro. Yan, nag-edit ko sa yung video ni mama. Nanihapon na din ko sila. Nagidala mo may sipunay. Wala na ako gidala kay agmanyanita sila sa kadlawon sa Balingwan. Kasi mo mag-upload dito. Ipa-upload na ko yung Mercy. Humana to edit man. Agmanyanita kuno sila niya sa kadlawon. May lang magsiga na ng kurente guys. Asa dapit nay. Ang ma-upload to. Kinsay pa nga ibig yan. Gihire sila ni Mother og manyanita. Layo kasanan Balingwan ra. Murag nagpakyaw sila og kuan. Tricab. Kana si mama basta ang ilang grupo magmanyanita kuan pila sila kay mama ra biyog tinday mo kuan mo kanta sa ilang grupo. Pero kami among pamilya rang mo mag birthday. Si mama ra siyang tinday kay maulaw mo sa tagkuha nila nga kuan. Maulaw tagkuha nila nga. Ano ba? Bukas din yung tanlad lang oh, lonod. Ano sa inyong gisudan? Matang kumbit. Ano sa? Kumbit. Ha? Kumbit. Ha? Kumbit. Ay, kumbip. Kumbit. Kumbit. Kasi lang na naidilata guys kay gusto sila mukaon. Di na sila magkuan kay na may mga dilata. May lang masudan na yun. Ayaw ko yaki, nay. Ha? Ayaw ko yaki. Yaki ka ha? Mali ko pa yun. Ato mang ganito. Kakayan. Ayaw ko yaki.
Di man ko kaluoy ni mo, God. Yaan talang ka, kaya di ako naluoy ni mo. Nano itong solar nga isa lang, wala galing to na. Saksak lang. Waswaso magot ng isa ka solar. Nagbugnaw na ka sa bahog tay? Kunin mo, love. Ha? Kunin mo, love. Lab, uy. Mama mo, kailangan mo. Di kunin mo lang, dito kunin mo. Dito kunin mo palangga. Palangga, uy. Sa palanggaan kunin mo. Yaan lang. Nakagkalong pa ako. Kaluoy man. Kaya ko ngayon nito. Kasi away ni mo. Nila ako. Sila ni ako. Tignan ni mo nga, ayaw mo pangaway. Natumala nila pagkat sa sibo. Apa ko sa Cebu? May nagkato ka sa kasal. Yahay pa kaya nakadto mo si nanay sa Cebu ah. Tapos pa ito sa lahat na pagkapunta dito. Ilang ko yaway. Ilang yaway. Ay, kakahan. Ano ni mo nga, ayaw ko ninyo kawaya kay bad draga ng kapangaway. Tapos ko yaway niya ako. Lang, gamay ra tubig lang. Gamay ra, dukdukig, luya daw ahos. Hindi sibuyas oh. Hindi na ko yaway. Dawnan. Hindi ko gawaan diri. Sabi ko na si Tugi mo na eh. Tanakot mo ko na lang. Yaway sa ako. Huwag mo na pa itlog lang. Kuha na luto ako bitlog. Kamahaw ninyo. Sorry, ay ko na ay. Ha? Sorry, ay ko. Agkuan. Paano lang na ikatuloy ba? Taas bitaw na Sausage. Pati sila na. Sorry, ay ko. Ano yapon ha? Sorry, ko. Agad to ko sa Japan. Koyog ka? Ayoko biyahe. Ha? Ayoko biyahe. Anong di man kabiyaan? Ilang kabayo. Dili pa biya si Mimi guys. Nga mo kog Japan. Manarbaho manggod ko. Ayoko biyahe na. Hindi ko biyahe. Manarbaho ko ba? Ayoko trabaho. Ha? Ayoko trabaho. Naman si tatay din hini mo uban. Hindi ko. Nakay mulakaw naman ko ugma be. Di lugar ka mo uban nga, ay di lugar ka mo sugot nga mulakaw naman ko ugma. Sayo kay ko mulakaw ugma. Ha? Ayoko biyahe. Ayoko. Ayoko biyahe. Nagsigaran kuryente. My goodness. Saan mo na ko charge? Nagsiga ng kuryente guys. Nanay kuryente. Nanay kuryente guys. Thank you, Nanay kuryente. May gani mo na kasunod. Lang, gisugot na ka lang. Nanay, may gani mo na kasunod lagi na. Ang. Simpon. Sige na di. Abuta. Sa mga adi lagi mo mag-away lagi. Abuta. Yatag me. Mana natughagpat ang malunggay guys. Ayoko biyahe, Nay. Ha? Ayoko biyahe. Lagi ka mulakaw, lagi ko ma. Amo kayo ka na yun. Ipacharge ba ng cellphone sa imong amahan? Hindi biyahe ko imo ko. Sige, sige, Nay. Ang. Manadapit. Namot lang. Alak ko na yun. Biyaan. Imo ko biyaan. Palitik ko na cellphone. Uy.
nimo. Saan ko nimo dili? Yan. Kasi di ko cellphone. Di mo ko diyan. I-charge mo rin. Okay. Tuloy, ada to lang nga ka ng pinanita. Naghapon ni ako lang. Katong gamita ka. Ano sa di mo di ako nang sa luya? Karan lang si ako pagpanit sa luya. Isa ko na ito niya dahil. Amay. Radura? Sila dua na si nanay. Napasiwala win na ko ba? Uban siya na ako. Nanay. Ano na dapat nay? Ang tumbler nga blow. Nabi diha. Kaya? Ako sa kalita tali. Tapay sibuyas lang oh. Ahos din lang. Kung saan mo sila diniga ko nay? Ang hugas si ako sa plato. Si Amay. Si Amay din nang arrange. Ba man sila yung magitugas? Naglong ako sa pagbaboy na sila din nagkuan. Subo niyo mo? Wala. Nagyan kasi ako manghugas ko plato. Nay, kaya siya ko ba? Ay, anak ko na. Hindi yung tuwan. Mana guys, sumana na ako hagpat. Di ani makabukog. Bukal na siya guys, ato na ni ilunod. Nangunod na siya guys. Ato na siya, pabukan na ito. Timplahan na rin na karon ni tatay guys. Himuan ko ni Alan og kuan guys, tambal, timughat. Limonsito na siya og snover. Nanghugas ba ka na sa singkamot? Yan ang inomon guys pag kanang Kabilang, kabilang. Kainit pa man sa. Sige na, pahukan na rin lang. Guys, naluto na ang malunggay nga binasoy. So ang kanin, si Rilona ug si Mimi nangaon na sila. Kami na lang ni Alan ang wala pa. So si Alan di pa makaon, kaya nag-edit pa siyang video. Ako guys, mukaon ako guys, kay lami ang sabaw basta init pa. So, mga ko guys. Tingin pa sa tambal. Against the light. Walay lain ka plastaran sa video sa camera. Panugnaw ko guys sa akong jacket. Ganyan ni buntag. Ganyan na pa sa di buntag suot. Narang gigama ni Alan guys. Niya na ako inom. Ang sakit niya. Mama. Mama. Malunggay ra ni guys. Then loya, ahos, sibuyas, tanglad. Daog na tong sudan. Guys. Mahigop pag sabaw na may sabaw. Ha? Mahigop pag sabaw. Anong kabulingit ba kayo ni mo, me? Pagkuha dito sa tasa, kung mahigop ng sabaw ka. Bulingit kasi Mimi, eh. Naglanlan, las Mimig Milo ba? Klaro kayo. Pangaan to, guys. Uy, dili na mauy. Ayaw na nay, mabuwak na nay. Itong tasa ka, oh. So, dito ni Mimi ang kuhaan kamunggay. May discomfort nila yun. Ocho, Naa. Actually, amateur. Oh my God, napalang disco ko. Kasi sayo na sayo pa. Hindi ko wala takas. Ay, gubot. Pag-disco dito na iba magbuba. Nag-isas ba ka na ko na Anong kapura na, mi? Paborito ni Mimi ang kamunggay, guys.
Me. Aba, nainta na. Nausap sa dani. Abi ko ba't sinanay na maglutog parat? Parat ng sabaw ni Alan, guys. Kadugang subak. 1, 2, 1, 2, 3, pinili ko! Lagi ko. Bakit piniin mo? Lain kami ang sabaw na itang utang lang ka. Ikaw, ikaw, yung pagkikin. May ako. Ayaw ni Miming ahos. Pangaon. Pangaon pa rin yung tanan. Nami. Nagkusod yun lang ganyan na eh. Mm. Ay, gadugangan lang sa sinilay. Wala, uy. Ano, Busog na ko, guys.